Kanis, nyara nih. Oh, nyara. Na spicy yan eh. Ay. Hanggang kusinero tayo, di na mahadlo kong chilyo tayo. Paliw tanaw dito tayo. Tanaw ko to. Oo, kaya. Basig. Mabot diri sa. Ha? Okay. Di siya pigaon lagi. Ah, yan. Kana miss si spicy ka po na. Dili na spicy, normal rin. Ibaro. Si. Kom. Ya. Ano? Wow, nakakalimutan. Asin. Saan gusto niya ni Sir? DNR na. Sa Dina. Dako na sa Manila na sa. Sa una Region CB na siya. Karon. Nara sa sikuan. Mga dagko na nga Saan mo kayo? Puklan siya yung tangin. doon na. Doon na. Dahil ang langka. Yan ni gamay. Yan ni Punsot. Dina lang sa atin. DNR na. Ako na yung mo Sir. Narasis ko ng mga kumbuts. Mga inana ba? Mga dagko ba? Santong pisok. Tis. Pangpakulay ng buhay naman eh. Saban? Siguro yung gamay na. Para pahid na siya. Loh, mulakaw na sila. Balik ko sila sa mga Logi. manimbara na. Sakto pa, balik nila. Lupot na po. Bye-bye, Sir.
schedule lang. Ano, largan, sir? Ha? May kaon siya rin eh. Kita siya. Tayo, dadan ko sa kamanok. Dadan ko sa kamanok. Inikuan na ni John, Oo. nagluto na. Oh. Kanya itong gipahid na eh. Tangan ito, hindi ka. Musa na Musa ipahid dito. Ah. Lagi? Dali no? Musa bang flight. Dali ang oras mo gudo? Ha? No? Dali. Dali ang liga. Si Nana. Si Masinta. Tuhog na. So, na nag-udas bangag. Mga kagasod o kuan ba? Eh. Kaya John. Nana. Ah, tama. Okay, kuan na rin dyan mo. Oh, wait, kupot. Aman. Okay, kasulog. Yeah. Siya langkad ya terus pikas okay. Doctor ta Yeah. kok kesan Kok na sa... Ningalian lagi tayo. Tayo na ibalikan tuba dito tayo. Suka ba? Ila dito ibabaw. Nanay ba? Wala. ano dyan Pwede na. Ito na lang kus ubos tayo. okay. Nahiwi mong usad doon. Pati dyan. Alin lang kus ubos palit. Okay. Ano dyan? Ano rin siya. Ano yung mga gumbuhan? Patis tayo. Salang eh. Wala naglanggam. Saan na sila sir guard? Lagi? Sila mamlo rin na. Saya. Oo, Bisaya. Ang muna na resulta siya na sa kanang countries. Okay, gamay na pa dito. Gawa sa mga ba? Oh, Sa trading. unsara man ang punuan. Ang poste yun. Away poste. Ah, kaya na to. Ano na niya gana ba?
Kabilya to, kabilya ba? Ay! Repulyo? Abot ka dyan sa may merkado? Palit ha? Okay ba? Pila na tayo? May repulyo tayo. Depende sa imong palitor, balik 20. Ito, ma'am. Nagkagmay. Hindi.